Hello guys, nataron din sa St. Joseph Parish Mabulo kay Bernes Mangaron natay Catholic GPM Catholic Charismatic karong gabi mga alas 6 alas 7 ngadto sa alas 9. So tuni ata din hero nagbutuwat nagpaabot ning hapon kaya niya pa man taro sa alas 5 media alas 5 pasado. So dinhi ang orasa natay atong mga pahinumdum no alang sa mga di Katoliko. Miingon sila nga way relihiyon makaluwas kundili ang ngalan ra ni Kristo mo'y makaluwas na nasa sa ngalan ni buhat 4:12 binagi sa ngalan ni Jesus igo na wanay lain ato nila kining mga sinultihan na ba sa ilang sayon nga malitok sa ilang mga waba wag yun sila kay bawon sa relihiyon kay nahibaw pa sila sa relihiyon di unta sila mo ingon nga way relihiyon makaluwas kundili sa ngalan ras Ginoo. Atong hinumduman mga kaigsunan nga ang relihiyon pagtuo na ug tuo kas Dios ang ngalan relihiyon gikan sa pulong ririgari binding ana ba ang relihiyon usa sa mga pundok nga magtuo og Dios gitawag siya relihiyon mga kaigsunan. Basta pundok gitawag siya relihiyon. Nya kini sila kami yung mga relihiyon makaluwas pangutana. Unsa man day mong gituhan? Ang yawa. Kung yawa mong gituhan, awa din na relihiyon. Pero Ginoo ngani maglito ka sa ngalan ni Yahweh og sa Ginoong Hesus ug sa Santissima Trinidad or Espiritu matubag nato nga kini diayng relihiyon pagtuo ngadto sa Dios mao na ang relihiyon mga kaigsunan. Diya sa Sirach sa karaang hubad sa Sirach 35:8 karon murag usab naman na revise naman nag-ingon dito dugmokon sa Dios kadtong way mga relihiyon maagyapon sa Sirach gyapon nga gisulti niya nga gikasilagan sa Ginoo kadtong way relihiyon ni tinuohan nga nasa Sirach 38:18 or Sirach 38:8 or 18. Pero karon usab naman nilang hubad gi-revise naman gitangtang na nila. Nya ang hisgutan din ng relihiyon sa Santiago 1:27 ang relihiyong putli pag-alima sa mga ilo o mga balo. Unya mao man ang Iglesia Katolika pagsagop sa mga pobre, pagsagop sa mga nagkalisod-lisod moingon man ang di tinuod na niya man is parokya kanang nasluyo na kung building bitong habog nasluyo kilid ng simbahan kanang building nga diha mga adopted child o mga adopted tao nang diha pangsagop nga wa sila nagtagad wa sila tagda mga kaigsunan na kinsa man nagpasiugda na wala may tao nagpasiugda na nga ordinaryo ra pare man Father Patrocinio Ornopia nga nasayan sa parokyas Mabulo nga gibalhin naman siya sa Capitol. Pero dinhi siya pa nagpakaon ng mga tao nga manghigda ning dapling karsada yan ang pakanon yabang gihaguan bagi alimahan ya gitiman ug naa diha gidaan ang housing sa mga ages para mga sinalikway ba noon na may mga eskapo din na manghawa sab pero mao kana ang nasuwat sa Santiago 1:27 pag-alima sa mga
nawad-an sa kapalaran, mga tao nga gisalikway na sa mga anak kay wala nay kahimtang. So naay mga ingon no, daghan man karong panahon na. Unsa mo yun ang reliyon? Ang reliyon mao sa kadakong pagtuo sa Dios ug sa Ginoong Hesukristo ug sa Santisima Trinidad angan na reliyon. Reliyon mga nang kanang Islam nga kuan na sila Allah or God mana sa meaning reliyon na. Kini mga tawhanang mayong reliyon wala kinahanglan ng reliyon, magduda tani nagtuo ba ni sa Ginoo og yawa ba? Kung ang yawa o may reliyon, ang iyang ginganian impierno man. Oh, niasa man narong impierno, gidadaan niya sigasa. Pagpanintal o paglaglag sa mga kalag sa mga tao nga naa na iya nas Ginoo. Mo man iya. So dinhi makita nato nga usa sa pagtuo gitukod yung Kristo ang iya ha. Kaya rungay magkakumpetensya niya ba? Ibabaw, ikaw Pedro tukuron ko, ibabaw nining bato ang akong iglesia. Naun sa maning iglesia di ay? Sa unang Timoteo 3:15 nag-ingon dito, ang iglesia mao ang sukaranan ug haligi sa kamatuoran. The pillar of the truth, matod pa mga kaigsunan. Unya ang reliyon ni Kristo pagaubanan kanunay niya himuan niya og saad. Naun sa miyang gisaad? Miingon siya dito sa San Mateo 28 19-20 pangadto mo sa tanang mga nasod. Himua silang akong tinunan, budyagi sila sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo og hinumdumi nga ako maguban hangtod sa kahangturan. Di hinog time. Nya dinhi kining magbabasa sa Bible naa ka ng pinasaligan o gisaaran sa Ginoong way pagkausab gikan sa puong bato sa pinulungan nga Hebro kipa or kipas giilisdan angan ni Pedro ngadto kang Simon. Noon sa may giilis mga kaigsunan ang pulong sipa Simon, this is the rock. Batong mantilis ba, di malukot mo na ipasabot din na. Dili bato nga masindul-sindul sa tiil, kung dili the rock, the stone. Dakong bato or pangpang. So mo nang tawag og the pillar of the truth. Mateo 27:24 nga 25. Matod pa sa Ginoo, ang tao nga malamon magtukod sa iyang balay anas bato. Pero katong mabungbuang tukod sa balas banlas pag-abot sa mga tintal. Unsa may tintal? Katulo naman tagi-upiran ba og suhol para nga musangyaw sa ilang pagtuo. Kapan gid ka naman ta dito sa lain-lain pundok sa una kay kini laging nagtuo ra man ta nga bisag unsa lang basta basag Bible basta tuog Dios okay na. Ana nunot nining pagtuo nga way relihiyon makaluwas. Murag balikwaot man kayo na mga kaigsunan or bakikaw mga kaigsunan. Sumo na nga usa sa mga but-but ug bakak lies patul pa sa ina English kini mo yung way relihiyon makaluwas kay ang relihiyon ay mao pa nagdugtong pagkahiusa kang Kristo. Diha kang Kristo mga kaigsunan. So mo na dako nga kompetensya ug rason nga ang Ginoo nagtukod og raing relihiyon kay moabot man ang daghang mga magpatuo nga sila Kristo. Gisulti ng Ginoo, gipasidaan na si Ginoo sa Mateo 24:5 ngadto sa 24 5:24 nga kining panahon na moabot nga dunay mga tao nga magsulti nga sila mao si Kristo o mga Kristohanon sila pero
kompetensya din sa Ginoo mga kaigsunan. So man atong nakita ba nga kining mga tawhana usa sa mga dinalian ba kanang puong dinalian, dali lang kayo ni sila sa paghukom og desisyon nga way relihiyong makaluwas, nga kini day relihiyon mao man day ang pagtuo sa Ginoo, mao man day ang pagtuo ni Kristo, mao man day ang pagtuo sa Dios mga kaigsunan. So man ato makita hinoon wa man ta magkondinar nila ato motubag lang sa tas isyu nga ilang gi-isyu din ha social media matud nila makapanglibag hong snaong ingnon ka nga way relihiyon makaluwas kay motuor kang Kristo luwas nya magtuong Kristo relihiyon man na kuri kadakong di malas ninyo nga magtuong Kristo relihiyon na oy nya mayon ka nga tuo lang kang Kristo basa lang ang Bible wa na kinahanglan relihiyon usa na sa pamaagis pagpamakak kang Satanas na style ng Satanas ba mga kaigsunan. So mo na itong nakita ana nga dili tinuod kanang way relihiyong makaluwas kay si Kristo mismo nagtukod magrelihiyon, gihatagan niya gahom sa pagdumala niya na ug sa paghatag og gahom pagpasaylo og sa kay ang mga tawo masayop magyud na San Juan 21 19 ngadto 20 23 20 nya nga 23 22 ngadto 23 nga tagaan niya gahom sa pagpasaylog sa nya tagaan niya og manglalaban nga mutudlo sa tanan niyang gisugo mao nang mabatahan nato San Juan 14:16 kama 26 nga miyos Kristo nga mabutang panahon nga ipadala ko samahan ng Espiritu Santo nga mao'y mo tudlo og mugiya kaninyo sa ato pa dunay mugiya dunay mo tudlo sa ato pa Espiritu Santo mao'y mo sanctify mao'y mo balaan sa mga sakramento mao'y mo hatag og kadasig natong mga tao mga Kristiyano mga kaigsunan. So mo na dili kay ingon nga way relihiyon makaluwas kay naa may relihiyon nga tigdumala tigiya alang sa kaluwasan sa tanan kay mo man gisulti ni San Pablo dito sa sa unang Timoteo 2:4 nga ang Dios buot gyud nga luwason ng tanan. Unsa ang pagaluwas nimo ug mao na imuhang rason? Di ba? So mo na atong mayon natong nga mga kaigsunan usa ka na kadakong pamakak. Ngano man kadto si Kristo nagsultis tinuod man toy bakak. 1 Pedro 2:21-22 adihas ba ni Kristo wa kay bakak makaplagan. Gawas pa niya na sa laing sita sa Biblia nga kinahanglan og naa ang Dios nga gitagna naman ang daan nga ang Dios munaog din isyuta pagtukod usa ka gingharian unya kining gingharian nga yang ipasabot mao ang Iglesia Katolika nagtukod sa usa ka gingharian bisan pag ang way katapusan so way katapusan ang itukoron therefore nagpasabot kini nga kining simbahan na tinukod ni Kristo dili kay way relihiyong makaluwas but na ug bakak na nila di sila gusto nga mutuos Ginoo pero ilang ipamugos pagpatuo nga si Kristo na lang mao na ila. So mo na tumatubag na to nga dili na tinuod nga way relihiyong makaluwas kay si Kristo mismo nagtukod magrelihiyon unya gihatagan man niya gahom. Unsa pang gahom Yahweh. Naon sa maning Yahweh? Pagdumala, paggiya sa katawhan dinhi suma sa Mateo 16, 18, 19 unya gikutlo ug sa Old Testament panahon ni Isaias nga miingon si Isaias nga ang pangulo na ay gahom pagdumala sa panon. Isaias 22, 21 ug 22 mga kaigsunan. So na di ay sa ato pa
bot-bot ug pamakak ra ng relihiyon makaluwas kun dili ang relihiyon usas pakikiusa nato ngadto sa Dios. Mao na ang relihiyon mga kaigsunan. So kani sila daghan may makahir nilang wala kuno relihiyon makaluwas. Tuo lang ka sa ngalan ni Kristo. Na si Kristo nagtukod ng iglesia niya magisupak si Kristo. Kamo ra po supak-supak sa inyo ang gituuhan. Mo na. Mugan si San Pablo nagpasidaan man. Kung dunay magsangyaw og lahi sa among gisangyaw bisan pag anghel gikan sa langit ipatunglo. Unsa man lang patunglo di ipadawat. Pero kita dili lang sa tamanunglo. Ang ato lang gisulti tubago na to nga dili tinuod nga may relihiyong kaluwas kay si Kristo nagtukod magrelihiyon. Mao na mga kaigsunan. Makita mo ginato nga ang Ginoo nagtukod relihiyon niya ubanan sa gahom. Hatagan gahom niya siya mismo maguban. So ay katapusan sumasa tong gingon Mateo 28:20 nga iyang gitukod nga relihiyon society iyang pagaumanan hangtod sa katapusan sa kalibutan. So mo kana mga kaigsunan. So nahinauta sa bagong nagtan-aw, subscribe ani atong YouTube channel Holy Por Official, kinis Brad John Porca sa Mabulo, St. Joseph Parish, Mabulo di Patriarch, St. Joseph Parish di Patriarch Parish Mabulo, Cebu City. Okay. Ayaw si Piata sa pag-subscribe hangtod sa sunod pohon natong mga video. Salamat.